Hi guys, tara mga bisdak, mga agta, uban nini. Mo ni among vlog tong nag-adto mig Quebec. So mahaw sa mi sa Jollibee kay taas-taas ang biyahe. 9 hours or 10 hours papadto sa Quebec. Mika, ayo, uy. Tayo? Ang dami na. Kain sipan. So 6 hours or 7 hours paadto sa Montreal. Sunduon na mo si Vincent. So naabtan mi gabi guys. Asa da? Mami, hindi na ka dito kay wala na lugar dito. Vincent! Pila ka years to. Puno kaya mong kuan. Sid, Dad, is this your friend? Tanawa. yes, that's your ninong. That's your ninong. Oh, You bless, you bless. You bless. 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 Hold on. I'm gonna give you a hug. Okay. Hug. Can I give you a Yay! Hi. Hi, Sen! Bay, kuan dito. Wala Please. na space jud ang likod ba? Sabako na lang ni Vincent. Di niya masabak? The Funko Pop survived. Yes. Masabak ni mo. Gani! Unsa na lang ka magkuan. Abi na magdili ni mao imong among getuan, Sen. Binuangan ka na mo. Man. So mo ni ang amo ang Airbnb guys. So mas barato gid ang Airbnb kaysa na mag-hotel mo kung lampas mo og 4 to 5 persons may pag mag-Airbnb na lang mo kaysa hotel. Nindot kay siya clean kayo nga Airbnb. Oh, what a sick thing. Tas kompleto tanan. Na kay TV, na po yun ay Netflix. Then isa pod makaluto-luto mo, makagamit mo mga utensils which is sa hotel di na ninyo mabuhat. Di mo makaluto, di mo maka kuan din mas mahal so mas nindot yun ang Airbnb guys. Yung mga templada sa mga suka. Kaya ang base mo. Kaya ano yung So, nindot kayong buntag, nami kay ilag ingon ani nga weather. Good morning kayo. Then mahaw sa bago moglakaw. So, mo ni guys, padulong mi sa kung asa daw nag-shoot ang atong Goblin ba to? Oh, sa Red Door. Maadto daw mi sa Red Door, unsa pa to? Kay Korean addict mo gud akong asawa, guys. So, munang ihatag na lang tanan kung kay para happy wife, happy life. So, adto mi. Pati niya posing diri, guys. Pati niya naghanag picture diri. Kasi ito yung idol dito. Itong crush ni Ann Curtis. Oh, diretso sila ga-shoot sa old Quebec. Nindot kayo nga lugar kay na-preserve nila ang ilang mga building ba. Dili bitaw ingon nga modernized nga mga building. Oh, there's an Pero po English siya button. UK. There's an English button. So, nami diri. Eh, mamen. So mo ni ang mga photos guys na among gitapad ang scene sa Goblin ug ang photos nga among kuha sa time nga niyan himi diri. So mo ni mga posing sa kong asawa.
have snacks, like definitely love it. Yes. What is your snack? My favorite snack, like you mean chips? Bicycle coffee. Yeah, if I went to Philippines and then I went to like beach, do you know I love beaches? Hindi siya ganahan ka po. More said it than that. Awa akong anak. Non-stop yun na siya mag-chika-chika. Yung Tito Vincent. Non-stop yun na yung mga conversation nila ni Vincent. Ang ganahan lang yun ako dito sa Quebec guys kay ang ilang mga building ba kanang na-preserve yun niya bitaw sa unang panahon. Dili siya kanang mga modern yun kaya nga mga building. Okay, sa Toronto magod halos murag bag-o na kay patukod nga mga building bitaw. More on mga glass, mga unsa pa na diri kay mura kag naa sa unang panahon nga gi-preserve. Asang radar, Dad? Nag-video ko. Pabarog lagi na, ma'am. Mao ba ni Redor? Ha? Dili na mo. Dili Dili gid na mo. mo. Dili gid na mo nga doorlet. I just want to. Ayun sa mga binaklay-baklay guys, pwede na yung gutuma. So nagkaon mi diri sa Sapristi. Sapristi abot mo sa lahi ba ni pronounce ang Quebec. Taga Quebec kay naa sila ilahang mga pronunciation niya. Di na ko mahunahunaan inig basa. So nahuman na mi ani kaon guys, busog na kayo. What did you got? I'm gonna show you. I'm gonna show you out of the box. Look, we got Wet and Fire. Uh-huh. And then we got White Mamba. Who gave you that one, Jaden? Tito Nino, you are the best. Thank you, Tito Nino. Mabinsan? Oh! Nag-video me. Mamin, dili ka barog mamin. Osbon pa ni mo ba? Mahal kay Bawon, 79. Unsa man yung gasolina diri cent gold? Nag 160 naman sa umuha cent ni baba naman mi. So kani guys, grabe gid ka struggle kanang nagamit akong tanan muscles sa upper body kay tulak ani stroller sa akong anak. Kay grabe ka slushy ang snow guys. Basa ba nga basta slide siya nga useless yun ang ligid sa stroller. Okay, mag-picture Struggle niya is real. nindot kayo nga bridge which is na search repod na sa akong asawa hala adtuon tanan
Grabe. Oh, saka nagamit ang mga muscle sa biceps, guys. Jayhan may walay kapoy na mo dring panahon na. Oh, careful. Hala, okay na? Oh, di ba tanawa akong asawa Uy, gihangat. Nissan siya. Cellphone niyang gidala pero gihangat siya. Nga shock mi diri kay pwede ra day i-drive day diri niya i-drop sila. Di na mi magbaklay og layo. Pwede ba? So, Let's go. na naman ni diri. Then worth it pud ang view. So mo ni siya ang bridge, guys. Human stabilizer. So diri na mo nahibalaan, guys, nga ang pangalan di ay sa ilahang food basic diri is Super C. So nag-grocery mi diri kay para makakaon mi og makaluto-luto mi ba. So mao ning gibook pud na ko ning bakasyon, guys, kay birthday sa ako ang youngest. So diri mi nag-celebrate sa Quebec sa iyang birthday. So the day after sa birthday sa kong anak, nag-anhimi diri sa Bora Park, guys, sa Quebec, which is na-search lang gihapon na siya sa kong asawa sa internet. So amo na pud ni siyang i-add to diri kay nindot man kaayo ang ilahang indoor water park diri, guys. Yeah, mau bitaw to. Dan mau bitaw tong gibinan takang. So guys, kani nga vlog a year ago pa ni siya, ha. So karon medyo nakita na tong abs gamay, guys. Ito bala ka.
So kaninga time guys, gi-orient ang mga master og balik kay nakalimot na magud mi. So gi-refresh lang ba kung saon pag backflip, nga na ba mga tricks na mo sa una sa Surigao sa una. Di ba? So gi-orient og balik sa mua. So tanawa guys ang mga moves karon ha, tanawa. So mo ni ang master number 1 guys. Gi-refresh lang niya kuan. Para mahimo na niya tanan tong tricks niya nga hibalan niya sa una. Jaden, get up. Oh, it's okay. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. So kani nga tricks guys kay wireless remote trick. Mo na tawag nga wireless remote trick. Kaya di na kailangan ng remote ba. Control na lang nimo siya sa imong utok na asa gusto mo adto nga direction. So mo ni ang mga tricks sa una sa master sa Surigao. Ang mga waves sa una higdaan ng nanamo. So nisaka na lang si Vincent guys kay ipasaka na lang man gid siya sa trainer kay naaptan man sila 10 hours. So to nga gutom na ay panawag si Vincent. Okay ra? Gali, nakakuha na ka lingkod. So kato ako na pud sunod guys. Anak ko labay na ko ni, kidi na ko ni kailangan. Mubalik mo gyud. Di ako na lang gi kuan, gamitan ni nga ni. So to ipakita talaga may tricks. Can I see it? Oh my God, I'm gonna slip! And mao di ni siya ang ginatawag nilang lazy river. So sa Bisaya pa kapilan nga sapa. What happened? Bida! Anong wala namang ikuan salbabida? Laing salbabida. Nagusaman mo! Dahil naunsa man na! Dito na yung gusto sen.
Go then. So, mo na po ni siya ba, guys, itong Christmas store good nga giadtuan gyapon sa Gablin. Amo na po siyang giadto. So, mo ni siya. Ugikan po diri niyan si Ann Curtis. Namalit po siya diri kay fan lagi po kay siya Gablin, guys. So, amo na po misulod. So, karon abtan na mi gabi, uli na, kapoy na. Yung kinaugmana na, muli na mi. Diri pa dong 5 hours and 43 minutes kaya ra tayo. Good luck sa ano. Yapon Quebec. 5 hours ra. Basta way traffic kayo lang. Nya, mami. Bye-bye, son. Bye-bye. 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 I will see you in summer. Bye-bye. Advance gun ka sa mong sakyanan. Congrats sa imong sakyanan. Hulaton ka na. So, diri na nahuman ang ato ang vlog, guys. Till next time. See you na pod sa sunod na pod nga vlog ug makalaag na pod. Okay, bye-bye.